Na, nag-busy. Pintura na ang balay? Asa man kagawas? Apil ko nung ato pa pintura. Ito naman ang kainan na may puti, bis. Lami na natanawa no, lami na. Nana may pintal. Wow! Palit pa. Pwede itong pintal eh, roller. Roller lang gamito para dali. Ato lang pintal ka di pa kung kahibado tarto. Ang dili baho katong water base. Nay, karang nay. Kana isa na nay be. Wala i-mix para. Di na. Nay, depende na tubig ra ibutang na pay wala diretso na. Pila ka buwan na imong tiyanday? Guys, masyong hapon guys. Karon pa doon na may og Alicia. Excited ako guys. Magato si nanay. Asa man imo murong Pilipiniana man lagi ka? Ah, sa Pilipiniana. Spaghetti man ang sanina na. Pangtabon raman ni. Dagan kadyo kog bugas ang dari oh. Nalali na puno. Naman na. Habang bukan Sa kadngawan ako nagpils. Gawas. ipit ba? Tamis kapilya kay managket. Sate. Mo na nay nga na mo? Wapas na nay kay bawa. Sagsaba ni nanay nga na may. Nagchatlas. Oy. Sagsaba kay pangkaratan. Diya ikaw ay kanang samang ka. Marmor ni ikaw yor. Next slide. Kita-kita na punta dito. Bye. Gamita sa mato ang Nasa tang oras na maabot alas 3 na. ang kutsi dito gamita. Yellow color. Maabot ta gabi na ti. Agyaw eh. Ang nanay ko kamo ni bahala. Lakaw nag mga bisita. Napidagan niyo eh. Ti. Mga laki nang lakaw na nagyapon. Bye-bye. Kiss mama Zin. Bili na, bye-bye na ba? Uy, ang party. Bye-bye, kita-kita lang sa Yor, video. Mayor. Bye-bye. Bye, Yor. Bye. Let's tomorrow. Bye-bye. Ato na mi. Salamat naman. Kasi magdag-bring home. Kita sa dito. Wala nang bit-bit. Bye-bye. Bye-bye, te. Bye-bye, te. Bye-bye. Salamat, ya. Te. Bye-bye po, te. Salamat kayo. Salamat din. Ampay mo sa biyahe. Ampay mo sa biyahe. Salamat. Salamat eh. Bakit sa kapanagkot? Salamat ka doon din dahil sa palay. Napay bit-bit na kuan. Bring home. Salamat kay Kado dari sa kabito. Bye-bye, baby Aya. Salamat Kado sis. Bye-bye. Mingaw. Lapit sa kapanagkot sa simbahan. Sadang pagtapos. Salamat ka, Ate Janet. Taray. Tara. Di na murot ang salamat. Thank you very much. Thank you, Ninjo. Salamat Kado. Salamat. Bye-bye. Salamat, eh. Wala na lang. Bye-bye, Ninjo. Salamat. Andun sa pa. Alicia. Bye. Kuya, salamat kuya. Nasa musik to? Bye-bye.
Kita-kita na punta dito sa Kuan. Alicia. Ha? Ako no? Natin puno ta? Awil? Ay na lang. Ayo, ayo, ayo. Ayo na laman. Kay uwaw magpahatid-hatid. Mong nagkat sa tagapit dari sa Kuan, Kapilya. Ha? Sa mi dari guys sa Kuan guys. Kapilya. Kanara? Tara na. Sila na, Brad. Nagkat sa mi guys, pasalamat nga nakaabot ni Dani. Ay sa manihatag kuno ta? Yatad daw, matuna ta. Ato na ni. Ha? Yatad man kuno ta. Ano naman? Yatad kuno ta, yatad ni. Ha? Yatad kuno ta. Salamat dong. Salamat. Salamat dong ha. Salamat. Kay Ban. Mas layo diri mo age. A few moments later. Tama na sa silubi wa. Nasuan lang. Gabi eh. Be eh. Nanas. Kuan. Amo galing yung suri kay magito makakuan kay mo kay pamilya. Ang sunod naman. Ay, problema. Ay, Napok ko sa mga kasi mag-uwan. Kami guys, hi Madres. Orang kau sama kau kira tidak? Hai jarak kakak si Madres. Sama yang baca yang ada kelas berapa bu? Wag ako na na. Kisa nang iro. Ano nang bahan naglayas? Kisa nang iro. Mau mana na ako ala. Alag si tatay. Alag si tatay di ay. Tatay ko no, tatay. Daot na. Ni daot. Masig gym kada adlaw. Di mo koyo kay na sila ikuan. Kinsa man ko tay? Kinsa ko? Arang kapuja dili mga ina kay nagajabo na man sa. Salamat kay ka ni sis.
Naman ay suga dia silaum. Kuya, nag-gym na pumigbalik ang training si Gian. Ha? I-training na gym. Hindi daw si Gian. Si Mama. Nanay guys. Si Mama na naman sa balay. Muna sa kuya ko. Napit pa mig. Tambak na ka. Kanding, baboy, babaw. Kig na. No. Wala mo ko na feel. Ang sasi mo magod nagdaot, nagniwang. Magdani magod nagdaot. Nagkuha na dani, nagdaot, nabuwang na. Nabuwang na sigiyan. Wala ilak. Wala ilak ba? Wala ilak. Nagniwang. Ang nagdaot dito ang nagdaot sa sibo nagniwang. Dahil sa atin, nabuwang na. Magitin ka, nagdaot. Nabuwang na sigiyan. Oh, nakasaling gobot na pagsugod. Paulis kayo dun, John? Nandiyan ka lipat trabaho. Nanay pat... Na, nagkisi. Pinturaan ang balay? Asa man sa gawas? Apil ko nung ato pa pintura. Ito naman ang kainan na may puti, bis. Lamin na natanawon, no? Lamin na. Nana may pintal. Wow! Palit pa. Pwede itong pintal eh, roller. Roller lang kami ito para dali. Kato lang pintal ka di pa kung kahibahan kong tarot doon. Ang dili baho katong water base. Wala i-mix pa na. Di na. Nay, depende na tubig ra ibutang na pay wala diretso na. Nga natas ka man lang. Sige lang, mura lagi ka na itong buwan. Mura ka na lang kayo mura ulit sa mga na. Pila ka buwan na imong tiyanday. Ayahay. Ang pabuntiso na dito na manghilot rin ay. Sikot. Pwede rin ka mag... Gilayagan sa duha ka buwan na abi buntis na lipay ganay ko kay way duga gid. Ako na nang gipalimpyonan ako na yung mattress. Wala na. Okay na, 5 years naman gihatag. Pero pwede utong. Pwede utong na. Diyan ko, Amo na ako na sa ngilip kalimpyuhan. Wala na ako pa yung nagpilis ni duha ka bulan maduga lipay ko kay buntis gidugo man nabugat siguro to kasi pangitag manggab sa taasa. Ikaw na siguro to, kay 15 years mas giyan. Duha ka buwan gilayagan abi na ko buntis na. Pero niya na tong ipahilot na lang yun. Hindi ba nalaman? Nabuntis bitan na nagyan kay gihilot di mo sa mabuntis og di hiluton. Siya na. Ipahilot ka naman na. Ipahilot nila, Luis. Uy, ako ganito nila. Ikaw po naman yung stain. Yan na. Ala, din po masakpan din mong ate Zanet. Ito kay Panagas. Nara. Ya, hindi na ganito. Oh, silang gani Junjun nagluto na ni. Sa ulit nito ko. Loy. At nadaot mo sa ila nagkigkig. Kasi nabuang. Nabuwang. Nagiring ba? Isa ka. Duha na dito.